Ay, ito yato, sir. Saba? Cut. Pili na yung score, sir. Pili na baka... Pili na, mababagay na ito. Pili na magyapon, sir. Pili na mo. Pili na magyapon, sir. Pilihan ng Tokyo Vodka. Kaya po yung mapili na sir. Nawa mo ganit po niya pipili. Sige, sige. Matala na sir nga. Asa magagikan? Oh, dira. Sige, dira. Are ka pa ingon, sir? Ay, sige, okay lang. Nagunsa di ka karon, sir? Saba? Pwede ra kili ni mo ikat pre. Ako na lang mo cut. I-continuous lang. Pas lang saya ha. Nagunsa di ka di asanan, sir? Pahili sa obligate sir kay. Subag din mo sir nga. Ay, Lisa na, nimo nga, murag magamit ka man na. Aw. Bisan ganay ko niya sir. Gamit kay ko kada adlaw. Dili din. Oh, nasasaktan ako, baby. Vlog man pudi ka ba? Sahay. Sana all vlogger. Sana all vlogger. Para sa imo sir. Kani mga batas di man eh. Kaya lagi do. Ano no? Nagtatawa dito sa imong video. Bisi kay sila oh. Asa mga tribo? Asa mga tribo? Ibong mo po. Sino? Tribo wakwak na ya. Guys, ano, check na niya si Sir Jeff, ganito, sir. Damang Mindanao. Mindanao, tapos isa kaya po niya sa mga local vlogger din sa Cagayan de Oro. Support na kaya po lokal, guys. Thank you guys. Hardchill mo dyan tawag ano? Dili mo gidawin sa baba. Sa lugar tawag lugar? Ang tawag ko na sa stock bro. Bro, Silstock. ang mupalit mo, confident sila kagaling. Eh bagay lugar kasi mo ana lugar. Okay, kasi mo kaya ako ningkon. So dapat dili ka unsa ba dapat gyud panitan la. Okay ra sir akong gisapaw. Oh, okay ra kay ilang mong gitistingan sud. So nila pagkabalo kong bagay basta. So pero panilo ba siya okay ra bagay ra ba? Oh, bagay. Bagay ra. Oh. Pwede pag dili what if dili bagay ba? Ito gani mo Pausa sa pamilya. tilod. Dili man bagay sir, kilagom kay ka. Oh. Ana. Trust talk ay ka. Ana. Pangitag lahi sir kay bagay sa mo kay mutugami sa tud. Alam mo ba makakto? Gabang maligya galit ta kay kay mutukpan. Bagay na dili, na arang ana ba? Pero kamo dili mo bagay. Mas bagay mi kay wakay ulam. Nasasaktan ako, Bibi. Alam. Gawin pag entertain ng customer. Saan pag entertain ng customer? Palitan na yung customer pasulod. Eh, dapat i-entertain mo siya lang ngayon kagwan. Hi sir, may buntag. Sulod lang dahil sa pan. Pagdato apare. Pili lang na yun kung saan ganaan pilihan. Available lang nagkan. Available lang nag. Nag-introduce nag-entertain. Di ba pa sige, ang overruns, mga dapat yung baligya. Huwagan kayo nagman. Di panalitan lugar na mo manay di mga utana sa katag pila lugar na yung t-shirt. I-introduce yung arang. Una, dapat kwan. Ang minimum nga price 135 plus kwan dayon. Diyon kung dagan nilang kwan palito pulo ka buok 135 ang minimum nga price para maka dis masagya pa ng labaw di ba? So, this. Dis ra ba dis? This na gani. Oh. Ah, nagani ko sa di uni mo. Dis ra. This na gani. Gay ba mo butok na? This gani. Oh. Pila lugar? 135, 135 pagdaghan. 125. Panalitan lugar. Unsa ang pagkuan? Asa man yung large? Like ana man. Sir, Okay. alam mo like sir, hindi lang kadaan di dagan kayo mapilian ang color na available na Regata, RRG, sa pabana, Adidas, anything. Unsa may pinakatsada diha? I think kay pasada kay kanang Regata. Kada regata. Kanang plain. Plain. Plain dapat plain. Ama na sir. Ano to Ayun ko pinduy biduy. kani. Eh, pinduy. Dabi lugar pag naimong ngulo sa mga duy-duy yun ka lugar na duy-duy. Dili na mo dapat sir gyapon nimo tawag mo sa ko kay. Nga naman. Silvi, ako na may nag-introduce mo dapat gitawag tiga. We respect each other. Respect each other. Ito man na sir, nara sir, ano. Kani ako sir ana ba? So dapat sir gid akong tawag sa imo ha. dapat sir, dili ni mo ano mo boss, ano, lain mo kay pamilya mo. Ano man? Hello, what is your name? Bye. Magbasay ba kayo marado? Uy, unsa na ako alas 11 na kaniabot? Wow! Ano sa di oras abot eh? So, Alas 8 di ay. Dama, alas 8 daw. Alas 11. oy, so kaya ba ta? Papers ka, boy.
dito sa panga. Sige daw. Sample ba? Ako marag adik ba? Marag pala buto ba? May bro ka. La! Dito ba? Pistasyon. Pistasyon. May kwan. And John Dre. Oh! Di siya puro mag-circle eh. Isa pa daw. Ay, sorry. Gapa ko lang tawel. Yan, di siya pa nagtawil. Isa pa daw. Gabaan. Gabahan daw. Trader maling amigo. Wala, bulong ni Amigo, bre. Amigo, yung... Moto. Purple Frost. Basta kayo nga pagkatawagin na Brain freeze. yeah, makabalos lang ko. Alam mo? Madali mo, pala yung ako. Anong worst giging nga pagkabalos ko, hindi na bitaw malimtan nimo. Mas balos na ta. Mas balos na ta. Lalo, ako, lugar. Tumot kaya na ba? Ikaw daw, sakit kayong mata na ko. Ah, sige, mata ko tayo. Sige. Bakit ka ng passion fruit ang lamay mo? Grabe, adi, ba kaya nga bata nga. Uy, makadaot na sa pagkatao ba? Buong expectin nila may sigarilyo ni kay. Ah, lagi. Di man ni makadaw tako. May na at least kana imong iumumon kaysa katong iyaha imong umumon. Ay, kalami. Di lagi kabalo lagi. Kabalo. Trying hard. Be? Tingin-lingin da be? Hindi ba ko lingi? Gahi kay gangas pa. Di gaya kag dila, di ka mo cooperate. Uy, buntag pa og gapaso-aso na ka di gibali na dahilayan diri ba? Wala. Gisig vacuum nimo day. Nami sa Halipit. Dream Cafe. Sa ba taron? Mag chopstick. Dapdik. Yeah. Oh, ready na sa mga outfit. Ako sa substitute karon kay you know. Wala ang amang si friend nga si Ricardo. Yes. Yes, sir! Ako si Goryo. Ako yung mupuli karon ni Ricardo. Carlo. Ay Carlo. Oh, kaya ako manggod si... Ako si Ricardo din. Goryo. Si Goryo. Goryo. Yes, sir. Ikaw ba ng staff? Pinakagahi nga videographer. Si Sir Kim, pinakagahig na akong. Oh. Ay, chef di ay. Chef. Ano sa security guard? Mo na ka security guard? Mo na sa security guard din si Melody. Then the rest sa production team, mga hilas. Yes, sir! Ano lang? Alo, mic testing, alo. Good evening. Kaya ako ang inyong mayor. Sa kabuang ako inyong mayor. Isa pa daw. Wow! Wow!